we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, iampo nato ang kalinaw sa atong nasod ug ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Labi na niining nagpadayon karon nga kumpanya para sa midterm elections. Iampo nato ang tanan nga mga kandidato, kandidatas politika nga panalipdan ang ilang kinabuhi, magmaayo ilang sitwasyon o magsunod unta sila sa Dios nung pamaagi sa ilang pag-apply aron mahimong alagad o kuno alagad o ambot nga alagad baka o tigpaalagad, mahimong tagid silang Diyos nun. Ang ato sa mga benefactors, ang donors nga nagsigi og hatag nato sa ilang suporta, pinaagi aning pagpamalit sa atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan, labi na gyud sa maayong panglawas o kaayuhan sa ilang mga balatian. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Tapos sa kapatan kaadlaw, giablihan ni Noe ang bintana sa arka o gibuhian niya ang usa ka uwak. Wala kini mubalik, apan naglupad-lupad kini hangtod nga mihubas ang tubig. Unya gibuhian ni Noe ang usa ka salampati aron pagsusi kun mihubas na ba ang tubig. Apan kay gisanapan paman sa tubig ang yuta, walay hikaplagan nga katugdunan ang salampati, mibalik kini sa arka. Busa gipagawas ni Noe ang iyang kamot sa arka o gikuha ang salampati. Naghulat siya laing 7 ka adlaw o gibuhian niya pag-usab ang salampati. Sa pagkasawumsum na,
mibalik kini kaniya nga nagtangag og lunhawng dahon sa kahoy nga olibo. Sa ingon ni Ana, nasayran ni Noe nga mihubas na gayud ang tubig. Unya naghulat pagayod si Noe og laing 7 ka adlaw ug gibuhian na usab niya ang salampati ug wala na kini mubalik. Sa unom kagatos ug usa na ang panuigon ni Noe, sa unang adlaw sa unang bulan, mihubas na gayud sa hingpit ang tubig. Human niya makuha ang atop sa arka, milantaw si Noe ug nakita niya nga ugana ang yuta. Si Noe nagbuhat og halaran alang sa Ginoo ug mikuha siyag usa sa matag-matang sa mga mananap nga malinis ug sa mga langgam ug isunog niya kini ingon nga halad. Sa nakabaho ang Ginoo sa kahumot niini, miingon siya, dili ko na gayud tungluhon ang yuta tungod sa gibuhat sa tawo. Nasayod ako nga sukad pa sa iyang pagkabatan-on, dautan na ang iyang hunahuna. Dili ko na gayud laglagon ang tanang binuhat nga buhi, ingon sa ako nang nabuhat. Samtang ania pa ang kalibutan, may panahon sa tingtanom ug panahon sa ting-ani, may tingtugnaw ug may ting-init, may tinghulaw ug may ting-ulan, may adlaw ug may gabii, dili gayud kini matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kanimo, O Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa pagdayeg. Kanimo, O Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa pagdayeg. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang nahimo kanako. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo, O Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa pagdayeg. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang matinumanon nga mga sulugoon. Kanimo, O Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa pagdayeg. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Diha sa kahawanan sa balay sa Ginoo. Diha sa taliwala nimo,
O Jerusalem, kanimo o Ginoo, akong ihalad ang sakripisyo sa pagdaig. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw nikaw o Ginoo. Pag-abot nila sa Betsaida, dihay usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Hesus, o gihangyo nila sa Hesus sa paghikap kaniya. Gigunitan ni Hesus ang kamot sa buta o gidala siya ngadto sa gawas sa balangay. Human tuthui ni Hesus ang mga mata sa tao, gitapio niya ang iyang mga kamot diha sa tao o gipangutana niya, may nakita ka ba? Mihangad ang tao og miingon, nakakita akog mga tao, apan ingon silag mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Unya, gitapion pag-usab ni Hesus ang iyang mga kamot sa mga mata sa tao. Niining higayuna, mitutok ang tao, ug nahibalik ang iyang maayong pananaw. Unya, gipapauli siya ni Hesus ug gipinahan sa dili pagbalik sa balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Daghantag makuha nga mga pagtulunan sa ato karong Ebanghelyo, pero nindot tingaling atong fokusan ang kinini ang giuna og kakita or mao gitingali sa toy tumong nganong gigayo ni Hesus ang buta aron makakita siya sa iyang isig katao. Mao tong iyang ipangutana, may nakita ka ba? Ang una niyang nakita, mga tao, pero murag mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Nya iya nasanggi tapion iyang kamot, mitutok na gyud ang tao ug nakita na niya ang iyang isig ka tao. Lingiay mong tupad. Ang di mo lingi, buta. Lingi aba, ang samantan-aw ni mo niya, kahoy o tao? Unsay buhato nato kung kahoy mo'y atong makita o kahoy atong makita, ang atong tan-aw ana atong galamiton. Gamitono nato ba para sa atong kinabuhi? Pero kung ang atong makita gani tao, unsa may kahulugan ana? Hoy, kauban sa kinabuhi. Ngilingi ako sab imong tupad ingna pwede tang mahimong kauban, ina kano na pwede tang mahimong kauban o galamiton. Kinsa dinyo dinhing mga asawaha na mo claim, Father, ang akong bana giisip gina na kong kauban dili galamiton. Sige, taas ka mo.
Sad kasabot ni mga asawa, pero at least na iniisa, pero nagpanagana na ba? Mga bana, na sa mga banag naong din kinsa man ninyo ang muingon, ang kanang asawa na ko pader, ako ginang gitratar nga akong kauban, dili galamiton. Taas kamot. Kung magyaw-yaw na kas imong bana, unsa man tan-aw nimo niya, kauban o galamiton? Kanang imo na siyang yaw-yawan ba? Imo nang awayon, kasab-an, kauban na nimo o galamiton? Oh, naglibog sad mo no. Sa unang pagbasa, ang Ginoo nagtan-aw ni Noe nga iyang kauban. Unya kadtong ubang mga tao nga adtong panahon na buhi, tan-aw sa Ginoo iyang kaaway. Mao tong gipatay niya silang tanan. Ako mag-imagine man ko 40 ka adlaw nga nakusog kayo ang lunop, tibuok kalibutan namatay gyud. Bisan pa ganing mga langgam, bisan pa kana mga hayop nangamatay. Nganong wa man mamatay si Moses ug ang iyang mga kauban dito atong arka nga ang iyang arka di man to hinimo og mga engineer nga kanang nya sirado pag yun kanang mura lang siya o kanang sirado lang baway wa giputos ra gyud to giana. Pag sirado sa arka wa na sila makita sa ilang palibot, gahuwat na lang sila asa sila ilang paso sa kanini ang bawd og sa tubig. Ngano wa man sila mga matay? Ibaw mo ngano? Wa mo kibaw? Paasa ko kibaw na, pero tungod kay ang Ginoo nag-isip ni Noe nga iyang kauban. Iyang giprotektahan ang kinabuhi ni Noe og sa iyang mga pamilya nga didto sud sa arka. Pero kadtong mga tao uban dili na to niya kauban, iyang tugutan nga mga matay sila. Sunan ka atong wa kay baos Noe og unsay nahitabo siyang palibot, mo tong nagbuhi siyang uwak. Sunod nagbuhi na pod siya sa gamay niyang bintana og pati. Nya ang pati ni balik kay wa may katugpahan, puno pa mas tubig. Nya lain na sang 7 ka adlaw. May imagine na to ba? Stilan karisgo atong kinabuhian. Nya simba ko oroy og dito sila natungtong sa bukid nga bakilid. Nya paghubas na lintuad ngadto ang arka. Ligid-ligid, di sila mamatay sa lono, patay sila sa hugs pangpang. Kay kinsa man sini pahimutang dito nga masapnay siya aron dili malintuad nga inighubas sa tubig. Bisag asa ra man na matungtong. Kinsa may nagpahimutang ang iyang kauban. Kinsa may kauban ni Noe? Ang Ginoo. So kanindot di ay kon kauban nato ang Ginoo. Pero ang nakaapan kanus-a man nato mabiyaan ang Ginoo. Kanus-a man kun dili na ta mutuman sa atong mga saad ngadto kaniya. Muna ang Ginoo ni saad nga kita himuon niyang kauban. Pero kita usahay adto ta mukuyog sa yawa. Pinaagis atong mga sala. Ngilingay imong kuan, imong tupad na sad. Ing na wa pa ka mobuwag sa Ginoo. Wa pa ka mobuwag. Na tanawa o. Kanimo atong tubag sa Salmo, kanimo o Ginoo akong ihalad ang sakripisyo sa pagdaig. Ang usas meaning ani kaning santos nga misa sa karaang panahon kadtong magsunog silag mga mananap. Pagdaig tos Ginoo. Pero ang mga tao sa una ang ilang gidaig dili na ang Ginoo kung dili ang mga hinatag sa Ginoo. Kwarta, dungog, yuta, kanang ilang mga
ilang kaugalingon hinatag nas Ginoo kini atong lawas. Bay karon kuno be kinsa may imong gisigihagdaig, ang Ginoo o ang imong balay? Mailhan man na nimo kay kon kanang imong gidaig sa wayo na gani na masuko ka. Suko ka ba? Kung ingnon kang batignaong, masuko ka dili. Suko dili. Ingnon kang bugo, libakon ka, masuko ka dili. Imong anak, kulataho sa inyong silingan, masuko ka dili. Oh, na, wa na ka dito sa Ginoo. Naa na ka nagdaig sa imong anak nga hinimos Ginoo. Nakuha mo? Kung ang imong kwarta kawaton sa imong silingan, masuko ka dili. Suko, nya nganong masuko man ka kay tuwa naman ka nagdaig sa imong kwarta, wa na mas Ginoo. Kung ang imong balay sunugon as inyong silingan, masuko ka dili. Ingkabisag ikaw pa di yung ka mo, ingong di masuko. Oh, mo na. Kaya tuwa naman ta nagdaig sa hinatag sa Ginoo. Pero nagdaig ta sa Ginoo, di kita masuko. Nga naman, tungod kay ang Ginoo mo ituburan sa tanan. Mo na diri sa atong salmo, niingon diri, tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang matinumanon nga mga sulugoon. Nindot ano? Kana bang patyo na ta ba? Di kita masuko nganuman sa mata di is Ginoo nindot day kayo na. Mo na kanang ato mga martyrs nana. Sugot man kay tag patyon. Samot na og kawaton na atong kwarta, okay ra gyud kayo. O pagod ta patya. Muna ako na ninggi pamalandungas Ginoo kay ang ato rong pinakahat nga isyu kanimang midterm elections. Ganahan ko nga i-relate ang atong pamalandong sa atong umaabot nga eleksyon. Kanabang unsaon pagpili. Atong sulayan pag testing kinsa Manila ang kusog kay mosaad pero dili mutuman sa saad. Mao na sila yung mga buta. Kay karon god kung itanaw di social media, sige naman sila campaign. Tanaw sa ko sa team nila ni Marcos, Bongbong Marcos, niya team sa ni former President Duterte. Mao man na rin nagkumbati gyud maayo. Team Duterte, team Marcos. Pulos gyud sila pagkanindutag mga saad. Parihar gyud sila og di pa na paparihara ba? Moingon dayon ang pikas, sayod ko nga naatay mga pangandoy nga moasinso atong kinabuhi, nga maprotektahan ang atong kaban ng bayan, mabantayan ko no ang kaban ng bayan, way korupsyon, niya naay mga pagkain sa hapagkainan. Ngina ba? Pulos man sila nakakita na. Pulos gyud nakakita. Nawa kuno'y korupsyon o niya kanang malinawon tang maglakaw-lakaw sa atong katilingban nga way kuyaw nga lugoson ka diha og babae ka nya patyon ka tulison ka ana kuno bang safety secured ang atong palibot pulos na mga maayo nya mo asinso ang tanan dili na ta magsigig abroad kay dinis atong nasod sufficient na ang atong income kay equal na ta og kapasidad sa mga nasod nga silingan nato nganong moadto pa man ka nga popariha naman ta dinhi og income inana ba wa na dili na mahimuwag sa ilang pamilya ang mga kanirong atong OFW manguli na sila diri pagkanindota ana mga saara no pulos gid sila ana kamaong mosaad masulti na sa ilang bakbak. Pero ang pangutana, dakong question mark, kinsa Manila ang kusog mutuman og saad? Ang Team Marcos o Team Duterte? Lingay mong tupad. Inanana kay tubag.
Ayaw mong tubag din di sad ko motubag. Mao ni atong pamalandungan hangtod sa Mayo, sa itong pitsa, Mayo 12. Atong sigyag pamalandong, kinsa Manila ang may kaayong mohimog saad, pero dili tumanon. Daghan sag panaad, kani si Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos, niadtong panahon sa eleksyon 2022. Pila may natuman, o pilasad ang wa matuman. Daghan sa gisaad si former President Duterte ni atong ano sa atong eleksyon ato niya nga nidaog siya 2015 16 6 years man 16 2016 pila may natuman pila say wa matuman. Inana ba kay kun kinsa ani nila ang kusog kay mosaad kay di man guna problema ang pagsaad, di gina problema, wa gid nay limit. Kamo bitaw nangabudol mo kamo mga asawa, nindot kay saad ng inyong nabana so nindot tag saad ana. Pero karon lami kay hiluan. Congratulations sa wa mabudol. Ano bang mga saad ba? Mauta nang nahimo na lang na hinuong ka ng kanta nga gihimo mo ang saad aron lang pakyason, di ba? Naman na yung mga kanta na paborito kay na sa akong papa sa una kantahan. Iya ginang kanta-kantahon. Kamao mo ana? Gihimo mo ang saad aron lang pakyason. Ana. Kamusad sa ako din hingi panaad nga kung mupalit lang gid mog slot naatay tukoron, naatay hatagag mga bugas, naatay activity nga tumanon. Natuman ba o wa? Kusga. Praise the Lord, no? Itong pakpakan ang tanang na malit. Ako gani mong ibudol, kuha na dayon ko. Paningli ko. Paningli. Muna, karon paningla nato ni sila. Kining mga nang-apply. Kay kasagaran sa dihas nang-apply, pulos-pulos mga karaan. Doon na agi ba? Unya, makita nato nga pupariha sila og balhibo. Kay duha man ni ka-team ang main gyud nga nagtigi karon. Makita nato nga kinsa tong nipabor sa team Marcos, pupariha po na silang lifestyle. Pupariha po na silang mga baruganan. Kinsa sa itong nagsuporta diri sa kang Team Duterte, pupariha po na sila og kinaiya. Nya kung pananglitan, naglabi ang pamakak sa Team Duterte, bakakon kay nistanan, magsigig saad, way natuman. I-appeal lang sa nato og sa likway ang nagsuportaan ng maong team. Kay wa na'y kapuslanan. Dili na makahatag og kaayuhan sa katilingban. Mga buta na sila. Kay kanang buta og musaad na kutob ra gid na sulti. Wa na'y matuman kay di man siya kakita. Di sad siya kaklaro sa iyang gisaad. Buta ba? Mo na ingos Kristo, ang buta dili makagiya sa laing buta kay mga hug na sila sa kanal. Unya kung sa Team Marcos, kargado din si Bongbong Marcos nga ang iyang gipangsaad, pulos gyud natuman hangtod karon, gikan atong 2022, kana sang line up niya karon, iya sa dang gipangpili nga mosuporta sa iyang gibuhat. Ato sa na silang butaran. Pero kung ang gisaad sad ni Bongbong Marcos sa iyang pagdagan, wa sad matuman, daghan sa kaing wa matuman, isalikway na lang sad nato ang tanan nga nagsuporta niya kay wa nay kapuslanan. Kay same feeder flock together. Hingka na din ay balhibo ang tao pa der, ay ato na lang ang anaon. Same feeder, birds of same feeder flock together. People of same attitude go together. Na siya. Okay.
katapusang lingi sa imong tupad. Ing na honghongi kuno ko kinsang team imong suportahan. Ing na kano. Ing na honghongi ko kinsang team imong suportahan. Ako'y mo judge nimo. Ana, di na ta maglisod. Aning maong sukdanan, mausad ni ang sukdanan sa Ginoo. Be faithful to your promises. Napaganitay tubag sa Salmo nga nag-ingon, ang Ginoo na hinumdum kanunay sa iyang kasabutan. Mauna ang kinaiyang Diyos nun, dili mo pakyas og saad. Pero ang kinaiya nga yawanon, igo ra gina sa saad, tamis kay na manaad, pero bati kay nagbinuhatan. Mauna kiniro mga politicians, sige silag saad, nga naman kay kada usa nato panahon sa eleksyon, equal footing. Tagsa ra gid na ka votes dinis Pilipinas, kadtong galingkod sa daplin nga way balay o kining gapuyo og palasyo, pariha ra tag vote. Gahub na nato nga gihatag sa atong konstitusyon, thanks be to God. Pero kining mga bakakon, ilatang ilad-ilaron aron makuha nilang atong simpatiya, pero inig human atog hatag tugyan sa atong pagsalig nila pinaagis pagbutar, ila dayon tang budulon. Kita na ilang daog-daogon, kita na mo ilang pahimuslan, hastang atong mga taxes ila na ng panguhaon, graft and corruption, ug way usa nato nga hingkod og panghunahuna nga dili mo agri ang Pilipinas karon gisupsupan sa graft and corruption. Way usa nato ana nga mosalikway, apan ang pangutana kinsa may mosumpo niini. Mangita taog dili mga bakakon. Track record plus pamalandong nga Diyos nun. Anha ta diha makakita sa kamatuoran. Muduol ta ni Kristo. Muingon ta niya, Lord, hikapa ang akong matas pagtuo, matas akong hunahuna o kasing-kasing, makita unta nako kinsay angay gid nilang suportahan. Kay kung dili ta hikapon sa Ginoo, sa iyang gahom, sa iyang grasya, sa term karon, mabudol ra gyud ta, mailad ra gyud ta. No? Muna discernment. Gikan karon hangtod sa Mayo, kinsa man ang atong pilion nga maayong mutuman og saad. Manindog ta. Mga igsoon, pangayoon nato sa Amahan ang mga grasya nga atong gikinahanglan, sayod kita sa iyang gugma alang kanato. Muingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan, padayong maningkamot sa pagdala sa kahayag, ngadto kanila nga anaa sa kangitngit sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy, ang mga tinamay, mga sinalikway, ug mga hinikawan sa gugma sa atong katilingban, makasinati sa pag-amuma sa Ginoo sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga maangko nato ang hugot nga pagsalig kang Hesus, aron maabli ang atong mga mata sa katahom sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos, mubati sa mahigugmaong presensya sa Dios diha sa pag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami.
nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay na, magakaplag sa kapahulayang dayon didto sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Makagagahom og langitnong Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining ihalad ko karon, abang kinasing-kasing. Dawata kining akong ihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, abang kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himoa kini nga hinungdan sa ganti nga way katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon nikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ingharian, ang kahugan, himayan, hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay, ang kalanon nga sa tinuoray, maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa atong mga nindot nga grasyang nadawat, mao ang divine sight.
or Diyos nung pananaw. Nga mahitabo ra ni kung muduol ta ni Kristo o ato gyong sundon ang iyang mga pagtulunan. So salamat sa nagsunod sa Ginoo ug nakakita sa ato dinhing panginahanglan. Sigig pamalit aning atong slots. So ang atong is BF DAG para sa atong kumbento na natay halin nga 51,356 na apay 8,644 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya na ani 16 slot challenge nga 8,000 per challenge. 417 na sad ang atong nadawat nga challenge. Ang Santo Niño's Healing Gifts is in HG. Niabot ng atong halin o 42,451 ka slots na apay 4,549 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 25 slot challenge. Nakadawat na sa taog nga tag 2,500, nakadawat na tag 634 ka challenge. Nya kanisang haligi para ni Mama Mary HPMM nga itabang nato sa parokya ni Father Arnel Ponce, ang atong halin ni abot nag 4,502 na pay 7,498 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon naman ni siya 20 slot challenge, wala pa nakwinta diri da pila itong nanabaka ni challenge ani. Na ni siya 20 slot challenge so good gahapon nga tag 2,000 per challenge. So ato lang niya ning i-report basig nanan inihatag anig challenge. Atong pakpakan ang tanang namalit nato og slot. Salamat kayo. Atong paningkamutan nga kining is in HG Santo Niño, dili na ni malapasan karong Domingo mahurot na unta ni or karong Sabado gani no. To na ning ipahurot kay aron ma-satisfied na ang atong deficit. Unya padayon na akong ipahinomdom ninyo ang atong pista Mayo 3 karong tuiga, ika-12 nato nga pista. Unya kay dini ang ay ka-12 ba? Ka-12 no? 2,000. Ka-12. Unya naatay confirmation sa Abril 26, nya natay mass wedding sa Mayo 1. So pagsige na mo parehistro kay aron nga dili mo maklosan. Ang closing sa mass wedding kay March 30. Ang closing sa confirmation mga 2 weeks before sa April 26. Unya padayon tang mosuporta sa kadtong prison ministry karong Mayo 15 na sila'y dinner for a cause para sa atong prison ministry sa Archdiocese kaning Kapa. Nya makapalit mo tickets, natay ticket din sa atong parokya nga ilang gibilin. Ug pwede sad mo moadto sa Santo Rosario, tuwa dito si Father Monico Katubig or tan-awa aning ilang tarpulin or ilang kuan ug unsaon pagkontak nila atong ilang information. Salamat kayo. Nya padayon mong suporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Pila naman ni atong subscriber, 223,000 ka subscribers na ta. Nya sige lang gid mo view, like, share o subscribe aron makapatabang ta nga daghan ang makat-on sa atong mga gipamalandong dinhi. Unya daghan sad ang makapahatag og income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Labaw tanan makalikay tas mga scammers nga magsigi gamit sa akungan para mangayo og kwarta. Niya adto ra day padung sa ilang bulsa. Muna tanawa gid dinhi ang atong official information. Ang ato sang Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Karong Huwebes ug mga adlaw akong pahinomdom ninyo labi na sa mga Cofradia di San Vicente Ferrer mao ang atong mahuybis nga prosesyon sa atong
mahal nga patron San Vicente Ferrer. Ato ning tambungan, lakip na kamo mga mandated organizations. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba